Niadtong Disyembre 8, 1854, si Blessed Pope Pius IX pronounced and defined the dogma of the Immaculate Conception sa iyang encyclical Ineffabilis Deus. Pinasikad sa sacred tradition and sacred scripture, gitudlo sa ato ang balaan nga inahan, ang simbahang Katoliko, nga si Maria Santissima, gipanamkon nga walay buling sa salang panulundon, o wala siya makasala sa tibuok niyang kinabuhi. Gihatag sa Dios kaniya pag-una ang maong linain nga grasya tungod sa nalantaw daan sa unahan nga mga pahanungdan sa atong Ginoong Hesukristo, ug tungod sa ulusahong misyon niya isip umaabot nga anak nga inahan sa anak sa Dios ug sa manluluwas sa kalibutan. Mga kaigsuonan, ang Catechism of the Catholic Church number 637 nagtudlo kanato nga ang tanang mga matarong nga nangamatay sa wala pa ang Christ event natanggong in town sa realm of the dead. Niya ang maong dapit, no vision of God, walay beatific vision. Nagpaabot sila dito. Unya, pinaagi sa kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoo, nalingkawas sila sa maong kahimtang. Maingon tangpunga, naluwas sila o nakasulod sa gingharian sa langit. Pwede na itong maingon nga ang application of the merits of the Paschal Mystery in that case, murag retroactive. Kabantay mo, retroactive. Lahi ang kaso ni Maria makigsunan, dili retroactive. Pwedeng atong tawagon nga proactive. Nga naman, giluwas na siya daan in view of the life, passion, death, and resurrection of her Son. And in view of her divine motherhood. Katingalahan, dili ba? Mo na gisigutan sa Salmo. Apan, walay imposible sa Dios. Matthew 19:26. Duha lang ka punto gihapon sa atong pamalandong. Unang punto, the greatness of Mary, most holy, lies not only in the singular privilege of being sinless from her conception to the end of her earthly sojourn, but also in the absolute entrustment of herself to the will of God. Human siya miuyon sa plano sa Dios, madasigong nakig-alayon ang mahal nga Birhen Maria sa Dios sa matag hugna sa maong plano. Latas sa mga misteryo sa kalipay, kasakit, kahayag o kahimayaan. Kung nakabantay mo, lahi kaayo kini sa gihisgutan sa unang pagbasa mahitungod sa nahinabo kang Adan o Eva nga gibuhat sa Dios nga walay sala apan misupak sa iyang kabubuton nga misantop nga led to the fall of the entire human race. Mo'y gisangputan sa ilahang first disobedience, the fall of man. Mga kaigsuunan, palihog basahan ninyo. Nindot kayo ang gitudlo sa Catechism of the Catholic Church number 374 hangtod sa 379. Kita gitudloan sa simbahan nga ang atong unang ginikanan enjoyed the original state of holiness and justice. Sa pasabot niya na, they enjoyed the friendship of God as symbolized in their stay in the Garden of Eden.
They had mastery over themselves. Nga naman, they were not subjected to the threefold concupiscence of lust of the flesh, lust of the eyes, and pride of life. Nalingkawas sila ni Ana because they were created good by God. And not only that, they were in harmony with the entire creation. Walay excesses, walay abuse. Unya, as crown of God's gifts to them, gitagaan bagyo sila free will. Ang nakaparat lang, kay gipili nila ang maong free will sa pagsupak sa Dios. Lahi ang nahinabo sa mahal nga birhen. Ang mahal nga birhen, gilingkawa sa Dios. Sa kaulipnan sa salang panulundon, sa sala sa ato ang unang ginikanan. Unya ang nakanindot pagyod, gigamit pagyod niya ang iyang free will sa pagpahimuot sa Dios sa matagutlo sa iyahang kinabuhi. So ang downfall of the human race nabawi sa mahal nga birhen. Nga naman kay pinaagi sa iyang pagtando sa Dios o pagpahimuot sa Dios, ni banag-banag ang atong kaluwasan. Mga kaigsuonan, ang paglahutay sa mahal nga Birhen Maria sa pagsunod sa kabubuton sa Dios nga Amahan, sa pag-unong sa buhat sa pagpangluwas sa Dios nga Anak, ug sa pagpatalinghog sa aghat sa Dios Espiritu Santo, maoy nakapahimo kaniya nga atong inahan sa laray sa grasya nga nag-awhag kanato sa paghulad, pagkapi sa katarong sa Dios diha sa pagbuhat bisag unsay isugo sa Dios kanato. Mamalandungin ninyo palihog the Gospel of John chapter 2 verse 5. Ikaduha o katapusang punto. The solemnity of the Most Blessed Virgin Mary highlights the good news that God in His wisdom and love designed the best way to save us from the tyranny of sin. Sa nagkadaiyang paagi ug sa nagkalain-laing kabugaton, atong dawaton nga kitang tanan nakalapas sa kaayo sa Dios nga mao'y kabilin sa unang kinaunhang pagsuki sa atong unang ginikanan. Basahan ninyo na sa Catechism of the Catholic Church number 404. Apan tungod kay ang makasasalang kalibutan nagdumili sa pagtuo sa Dios, gilimod usab niya ang kalaksot sa sala nga usa ka kalapasan batok sa himaya sa Dios. Maunay nakabati niining kalibutan nga atong gipuy-an karon, gidinay ang kabati sa sala, mga kaigsuonan. Muna magparis gyud na kanang gitawag na tog loss of the sense of God, magparis gyud na og loss of the sense of sin. Magkawala ang imong pagtuo sa Ginoo, magkabaga ang imong naong, magkawala kay ulaw sa pagpakasala. Mga kaigsuonan, ang pagsaulog di ay sa solemnidad, sa ato ang pagtuo sa solemnidad sa Immaculate Conception, nga mao ang mahal nga Birhen Maria gipanamkon nga walay lama sa sala nga panulundon og siya tugob sa kabalaan nga walay parang. Dili di ay kini mga kaigsuonan kasaulugan lang, kundili nagpahinumdum kini kanato nga mapuangurong nagbudlay ang atong Dios sa pagpangitag paagi, sa pagsakgaw kanato gikan sa mga kuko sa dautan, aron ang grasya sa kaluwasan mamahimong andam ug tagana nga iyang gisaad kanila nga miila sa kabati sa sala, kangilad sa sala ug naninguha sa pagtuman sa iyahang kabubuton. Pamalandungin ninyo palihog 1 Corinthians chapter 15 verses 50 to 58. Ang ikaduhang pagbasa mga kaigsuonan nagbantala sa walay sukod ug walay utlanan nga mga espirituhanong gasa gikan sa kamanggihatagon sa Dios.
dili unta mosantop sa atong una-una nga kining misteryo sa Immaculate Conception sa pagkapuno sa grasya ni Maria nga gisgutan sa santos nga ebanghelyo usa lamang katumong nga lisod or imposibleng makabuot. Kung dili isipon nato kini nga maong misteryo nga usa ka kaamguhan, unsay kahulugan sa pagkinabuhi sa bug-os nga paagi binuligan sa kinasingkasing nga pagdawat ug makanunayon nga pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa lain nga pagkasulti, in celebrating this feast, we are actually celebrating also our desire, ang atong mga pangindahay, nining tulo ka mga butang, nga unta na enjoy sa to ang first parents, o nahatag nga to sa mahal nga Birhen, friendship with God, ikaduha, mastery of self, ikatulo, communion in harmony with the whole of creation. Makigsunan daghang mo question nining maong dogma kay wala kuno kini sa Biblia. Pero atong hinumduman, 4 years after gideclare sa simbahan ang maong third dogma of the Immaculate Conception, third Marian dogma. The first one is, sa ganitong first one, the motherhood of Mary. The second Marian dogma, the perpetual virginity of the Blessed Mother. The third dogma, the solemnity, the Immaculate Conception. And the fourth dogma, the Assumption of Our Lady. Human madeklarar ang maong dogma 4 years after, particularly on March 25, 1858, ang mahal nga Birhen Maria nagpakita kang Saint Bernadette Soubirous dito sa France. Unya, ang mahal nga Birhen nagpaila kaniya in these words, I am the Immaculate Conception.